Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mga higala nini atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Abino adlaw karon nya unsa man tarong adlaw? Sabado, page 24 na kini sa bulan sa Enero. Hapit na mga Enero, mga higala, no? Ang ako rin taong yung kabudlayan ining Enero kay piting daghanang piyesta. Ya di na labas amo Kaya dili man gyud mga ingon ba nga dagkong mga kapilya. Katulad ginagmay raw niya. Pwede mga lagyo pero hinoon ako mga higala, nagpalaban ko sa mga kuan. Nagpalaban ko sa mga lay minister nga kung tong lagyo na jud kayo di na maagig sakyanan, sila lang po din tao akong pantuon. O niya, katong mga mangpabunyag, ari na laman sa kapilya nga duol-duol, anto na to bunyagan dito. No? Kaya sa o yung gulang-gulang naman inyong kuraparuko, di naman ko kaya yung layo kayo. Di na yun makaya. Mura ba kung sa ato pa na diha arag yung kutob ang ako ang limitasyon. No? Wala nga. Pero makaya ra sakyanan, nya madira pod mga ibutang laman natong madala-dala ra. Pero kana bitaw ang aton mga higala nga tag 7 kilometros pareho sa una, na-assign ko siya aton nga kanang mga ginibitang mga kapilya sa na mga layo jud kay mga kining sa tubod, no? Kanang kama na siya, urag sakop man na siya sa kasalaan. Dayong managubsob. Oh, mga lagyo na, mga higala, no? Di nagugugo kaya na. kung karon pero sa una kaya gina, no? Pero dire karon ay 76 na ba yung taon punta mo na nga ato na pulaman daw yung taga-konsiderasyon atong kaugalingon. So na, no? So na nga karong mga panahon na medyo ubay-ubay yung pista gyud kini Santo Niño. Pareho sa ning Mayo higala. No, nga daghan po kayong pista gining Mayo kay ang mahal nga birhen. No? Okay, no, padayon ta ari kita sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kabuntuhon. Subic Chapel desecration, bayno ang Subic na may gala temporarily gi-close ni Bishop Bartolome Santos Jr. Kaya nga naman, naabay mura ba dili ba maayo bitaw ba nga panghuna-huna ba murag dunay gamay problema sa utok ni sulod sa kapilya sa kining Subic Chapel, no? Subic ba kaning katungkuan sa una ba katubang kuas mga Amerikano sa una Sambales sa Subic. Sus ko kay gipamuak man hinuon ni mga santos dito nya ang katupagong sacred host nga naa sa kuan kining naa sa monstrance kuan ba mura bag nagawas na unya nagkuan na lamang mura bag naa na lamang sa gawas. So dako kaayo nga kaguol usab ni Bishop Bartolome Santos ug gani nisugo siya nga temporarily close lang usa ang chapel sa Subic unya mohimo sila og acts of reparation. Kana bang ilahang bayran nilang tanan, no? Ang ilahang nahitabo nga pagpasipala sa Santos nga Eucharistia. No? Balitang gikan sa Vatican Catholic Media muni gisulti ni Pope Leo sa Catholic Media, amplify voices for reconciliation and disarm hearts of fanaticism and hatred. Pasabot nga kuan gyud kanang itudlo gyud ba amplify pakusgan, no? Pakusgan gyud ang tingog nga nagdala og pakighiuli reconciliation ug kana bitang wad-on, no? Kung mahimo i-disarm gyud ang mga hearts nga puno sa kasilag ug fanaticism. No? So manay gitudlo ni Pope Leo. Ala, no? So padayon ta mga higala, kumusta naman mo diha? Ako okay ra ko dire. Pinobre ra gud ta, no? Nga pinobre ra taon mo dire sa among lugar sa iyong mga higala. Ug manaa okay ra po, wala po sudan, wala ra po. Ano, no? Unay ginaingon mga higala nga nganong ato mo ganang lisoron nga pwede mag-desayunon ra, no? Klaro? Okay, no, ari nakita sa kuan. Ari na ta sa
mga pagtulunan, no? Ano man tingala mahigala ha o naay medyo nagkinaltahay diri sa akong luyo kay ingon ana gyud mi diri, no? Naa magoy gym nga naa sa akong tapad gyud sa ako ang building kanang kini akong kumbinto mahigala kaluoy Ginoo building gyud siya tulogon ni kandana kini akong kumbinto niya naa ako second floor kapuyo naa po ko'y kwarto in taon unya tapad na ako mulabang ragkarsada kini bang kuan kining gym namo dire nya 13 taon yo mo na inani ba daghang kayong na nagpractice og kanta ana so muna ron muna nga pasensya ra gyud tag na gamay nga disturbances ha abi na atong usa sa atong hisgutan karon what are the 4 Bible steps to spiritual formation upat ka mga lakang biblikal alon mahulma kita sa atong espirituhanong kahimtang. Ang atong kuwaag base mahigala sa atong pagpanudlo mao kining mabasa nato sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ug 17. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, pagbadlong, pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong aron ang nag-alagad sa Dios masangka pag-ayo sa naandan sa tanang maayong buhat. O sa ganito ang spiritual formation, no? Pagtudlo sa kamatuoran, no? Sa ato pa kinahanglan nga ato yung pangitaon ang kamatuoran, pagbadlong, no? Pag maato yung tunan ang mga pagtulunan aron nga usbo nato ang atong kinabuhi ug pagsaway, no? Mudawat kita og dili kita mo manaway, no? Sa pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong kanang pagsaway may puruhan magud na nga mo arangkada po ng imong gisaway ang ato ra yung buhaton is pagpanudlo kanang pagsaway siguro pwede na nato buhaton pero in a very diplomatic manner klara no sa ato pa pagtudlo pagbadlong ug pagsaway unya pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong ana no. Klaro, so muna ang mga Bible steps, no? Ang nagtulo ni ana mao si San Pablo sa iyang sulat ngadto kang San Timoteo. Kini si San Timoteo mahigala, obispo na siya. No, padayon ta mahigala, ari kita sa atuang laing mga pangutana. Okay, you know? Questions, Father. Nganong nag-ampo man ta sa Santos nga Rosario? Kana ato nang tunan higala. Si Pope Leo mo nitubag ana the 11th, no? Pope Leo the 11th. The rosary is a powerful weapon to put the demons to flight and to keep oneself from sin. Sa ato pa usagi di ay sa mga paagi nga atong mapakigbatukan ang mga panulay ug malayo kita sa pagpagkasala mao gyud ang pag-ampo sa santos nga rosaryo. If you desire peace in your hearts, in your homes, and in your country, assemble each evening to recite the rosary. Let not even day pass without saying it, no matter how burdened you may be with many cares and labor. Sakto gining amo ada diri sa kuan Bengala, no? Sa Ayungon, kada kadlawon may nagrosaryo, wala ako na ibugto. Madomingo kag masabado. Pero madomingo hindi ko kakuyog. Ako orang mga sakop kay kuan man kanang gitawag bitaw nato magmisa man kog sayo alas 5 sa Tampukon. Dogo ko kami sa Tampukon Higala kanang sa San Jose o sa kapilya po sa San Roque. Unya ang nagtudlo gid-ani pod no nga usa sa mga advocates ani si San Dominic, no, kay he prayed to the Virgin Mary that that devil will reveal the power of the Holy Rosary, no. Ato pa kinig yung kinig yung Santos nga Rosario hadlok yung kaayo ning mga panulay ini, no. What is in the Holy Rosary that could drive the devil away? Ano? Kung sa mangyoy naapod sa Santos nga Rosario nga mura og mukalagyo gyud ang mga panulay. Of course,
kini giingon diri nga ay kaning daan sa credo nato ba? Kanang sa credo nato, kanang I believe in God. Kuan kay na siya. Kuan kay na kanang gitawag nato usa ka na kapag-ampo nga kuan jud ka isug kay na no, I believe in God. Naa na Santos ka Rosario, naa na siya mo na nga kini bitang mura ba og kini kung magrosaryo ka. It's just like a soldier expressing his allegiance to his supreme commander, being loyal to his ruler. No? Muna nga, kini na yung magrosaryo sa mahigala, mura ta og sundalo ba? Nga ato yung ipadayag, ang ato ang loyalty nga ato sa ato ang supreme commander. Okay, ang atong supreme commander, kinsa man, ang ganong Ginoong Jesucristo, naaman na siya, Santos ka Rosario, kana ding pagsugod ginato nga mayingon tang I believe in God the Father Almighty. Ito pa atong gipadayag. Although lang nga doon nagipipila po rin taon nga murag di po maangay gud ana kay katong kausalan diri sa ayungon ba before may magmisa ba kana bang before may magmisa sa kadlaw ba katong sa misa de Gallo giunhan gid namo in taon po dog rosaryo ba gamit mag microphone kay daghan na baya kay tawo dili madungog ang dili makasabat ang mga tawo og way microphone. Sus ang mga silingan dahil nga laing relihiyon pirte ng konsumisyon na. Konsumisyon na sila kayo kay di kuno sila katulog kay kini mga laing relihiyon wala man na sila ikuan. Wala man na sila dawn services. Yung tao nagantos gid taon sila nya usaon man ako nga mao man jud atong naanda namo diri sa ayungon nga magrosaryo magin kada-kadlawon. Unya kay daghan man gustong mosabat. So muna nga gigamitan gilamon natong microphone. Pirti rin taong sukua sa mga kanang mga silingan nga di pod mo to. Pero sige na usaon man nato. May gani pod in taon kay wala ra pod sila naabot sa kapitan nga pahunungon mi. Wala ba niingon nga badlungan niyo ng Katoliko kay amo para bang kapitan diri sa poblasyon. Naglipay ni siya pero naminyo hinuon og naminyo hinuon og kini Katoliko. Ano mo na nahitabo na mo. Ano? So, sa Santos ka Rosario, medyo usag yun sa mga gikalagutan yun sa demonyo ani kinig yung magpadayag na sa atong pagtuo. Okay, so dinila sa takuto may gala ha. Sa umang yun nga medyo bisi-bisi tagamay ko meron Sabado. So ayaw mo kalimot ha. Mga laing relihiyon mga Katoliko, simba kita ugma ha. No, simba kita kay may nalamang ning kaluyan putas Ginoo ni atong mga paningkamot kay daghan way kay pong paningkamot mahigala nga gusto po din tao tang kaluyan pos Ginoo nya sa ang pagkaluoy sa Ginoo wala po tay simba-simba. Gusto po din tao tang masayod kun unsa mga pagtulon atong Katoliko gusto pagkasayod po tay simba-simba. Sabi na nga simba kita ha. Okay lang. Sige daghang salamat ug maayong sa ngalan sa atong talahorong obispo Bishop Polito B. Cortez, Station Manager si Bandara Mata. Ako lang gyapon kini yung ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia ka manamilit usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios ug gawas tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.